Mayong buntag, mga kaigsunan, lukop tibok kalibutan. Ananasan ko'y iskutan bahin sa pagkapari. Atong iskutan ang pagkapari sa daang tugon sa kapanahon ni Aaron kay si Aaron usa man to kapari. Sa panahon ni Aaron sa daang tugon ang katungdanan nga gisangon sa Ginoo sa mga tawo nga mag-alagad kaniya mao ang pagkapari. Tiknot, mao ang pagkapari. Ang maong mga pari mao si Aaron ug ang iyang mga anak. Ato nang mabasa sa Eksodo kapitulo 40 bersikulo 12 hangtod 13. Basahan ninyo mga kaigsunan, labi na sa kaigsunan nato sa laing pundok, laing sikta, mga Protestant. Gingon dinhi dad si Aaron ug ang iyang mga anak ngadto sa ganghaan sa tulda nga tagbuanan o hinluy sila sa seremonya sa kaligo. Ipasulob ni Aaron ang mga sagradong biste. Dihugi o ihalad siya aron makaalagad siya ingon nga pari. So sa kaliwatan ni Aaron mitungha ang kaliwat ni Levi. Diin ang kaliwatan ni Levi gipili sa Dios nga mahimong mga pari. Basahin ninyo sa Deuteronomio kapitulo 18 bersikulo 1 hangtod 2. Giingon dinhi ang mga pari sa tupa ang tibuok banay ni Levi, dili bahinan og yuta. Mabuhi sila pinaagi lamang sa mga gasa nga ihalad ngadto sa Ginoo ug sa mga bahin nga kinahanglan inyong ihatag kanila, kay wala man sila'y mapanunod. Ang Ginoo mao'y silbi nilang bahin sumala sa iyang gisaan. Unya gawas sa laray sa pagkapari ni Aaron, doon na pa'y laing pari sa daang tugon niya nga mao ang pari nga si Melkisedek. Basahin ninyo sa Henesis kapitulo 14 bersikulo 18 o sa Salmo 110 bersikulo 4. Naipari nga si Melkisedek. Sa Henesis 14 bersikulo 18, si Melkisedek nga hari sa Salem ug pari usab sa labing halangdong Dios, nagdalag pan og bino. Tiknot, ang usa ka pari nga si Melkisedek nagdalag pan og bino. Unsaon ka niya? Basahon nato Salmo 110 bersikulo 4. Nanumpa ang Ginoo og kini dili niya bakwion. Mahimo kang pari hangtod sa kangturan sa laray ni Melkisedek. Nya tiknot mga kaigsunan nga si Jesucristo usa ka pangulong pari. Komo kay si Jesucristo usa man ka pangulong pari, simpre na mga sumusunod niya mga pari nga gihinluan na. Sa Malakias 2:8 ang gingon din nga gika lagutan sa Ginoo ang pari sa unang panahon sa Malakias 2:8 nga na magsunod sa insaktong pagdumala mo na nga na siya'y mga kapungot. Pero kadto mga pari ato mao to mga pari sa laray ni Aaron sa iyang anak nga si Levi sa daang tugon. Muna nga sa diya na si Kristo, mataong si Kristo usa ka pangulong pari, daghay mga masunod nga pari ni si Kristo nga hininluan na. So katong sa Malakias 2:8 ang naitabo mo nato nga nganong nasuk ang Ginoo sa mga pari nga sakop sa laray ni Levi, ang ilang pagdumala mo sa katawhan naa sila mga pinalabi. Dili man gusto ang Ginoo kanang ang pagdala na ipalabi-labi no. Kinahanglan nga pantay ang pagtagad, ang pagdumala, walay pinalabi. Man ang gikasukan sa Ginoo sa mga pari sa unang panahon sa mga sakop ni Levi.
Si Levi anak pod ni Aaron nga pari. Una nga sa laray ni Melkisedek ang atong Ginoong Kristo usa ka palong pari sa laray ni Melkisedek ug daghan sa mga sumusunod nga napari bisan si San Pablo usa ka pari. Mabasa sa Roma 15 bersikulo 16 nga nag-ingon sa akong pag-alagad sa mga dili Hudiyo nag-alagad ako ingon nga pari. Mana nga ato pong sabton pagbasa ang malang kasulatan mga igsoon nga dili ta diha basta-basta nga kanang murag naa dayon tay paghukom nga wala dayon sa saktong paghukom kay kulang ang pagtuki pagbasa sa malang kasulatan. Timan na to nga sa ang tugon na mga pari. Unya sa bagong tugon na si Kristo nga maoy pangulong pari. Pinaagi ni Kristo sa iyang pagkapangulong pari sa laray ni Melkisedek nitunga ang mga hininluan ng mga pari. Nga sama sila ni San Pablo nga nag-alagad ingon nga pari. Unya daghan nagkauban nga mga hininluan mga pari ang mga katong mga tinun-an ni Kristo. Kasagaran itong mga pari. Dili itong mga pari nga adunay mga pinalabi. Ang ilang isunod, mao ang ilang pangulong pari, ang atong pangulong pari nga si Ginoong Kristo. Nga wala na pinalabi. Muna nga sayop mo mga igsoon kamong nasa laing pundok, laing sikta, protestante, nga lampor na nisyon, inyong lampor nason. Pag yung nga pari natan apil ang pari sa Katoliko, no? Sayop kayo na nga inyong paghukom. Kay mga pari na to sa daang tugon. Unya na may mga pari karon sa bagong tugon nga naa sa laray ni Hesukristo sa iyang pagkapangulong pari. Unya si Hesukristo o sa kapari, pangulong pari sa laray ni Melkisedek nga maayo na og mga binuhatan walay pinalabi. Panahon pa to ni Levi ang naay pinalabi, mao nasuko ang Ginoo sa mga pari sa unang panahon sa Malakias 2:8. Mao na pagpadayag pagsabot sa balang kasulatan importante kayo igsuon. Sabtan yung may kung magbasa mo sa Biblia, tukia ang sinugdanan usa mo padayon sa tumoy ba sa katapusan. Dili mo sama sa magsaka kahoy nga di mo agi punuan. Mura mo nagamit ang mga gituntun nga diretso mo tumoy pagpunga sa bunga nga wala ninyo mailhi gani asa dapit ang punuan. Tugkaron na to ang balang kasulatan bilang sa pagbasa pinaagin sa sinugdanan ng tanan mga tanom na anay gamot. Kung may mo tugkarong na to ang mga gamot hanto sa punuan hanto paingon sa ibabaw. Gusto ta nga makabaton og mayong bunga na maayong pagatiman sa pulong sa Ginoo pagsambot ba. So salamat og happy morning atong tanan pag-usap. God bless.